Ang guys, ang mingawa naman. Anong mingawa? Ay, ikaw. Tambok na ka? Ha? Mingaw ikaw. Ay guys, na nakabot ako dari sa among bahay tanawag ang mga tanom nagbitay pa maghihapon siya guys. Swerte jud kadto kamong swerte kadto kamong mga tanom dari kay naawa jud hang mahug. Halalay na buak pa. Ah. Manay sulod na eh. Oh. Sus, tanawa guys, tindig pa jud guys sa hangkuan. Mga tanom. Wajud ka ato diri maigo aga mo pero ang nagiyahan ka bi guys grabe hapla tanan. Halag ka rin na kung ninyo gisurvive ring tanom. Wala dili ko pa ko. Ano ba? Wala. Dako na ra ba unta na bali. Susug karon rakas dig guys ha. Mga kuan. Halagang manitri. Nakay manitri nga kuan. Ambot na. Dari guys ang mga garden ilang gisurvive pud nila gahang kuan. Gisurvive pud nila ang taong guys gisud nila dari sa kusina kay nakasako ra man nina Oh. Nanay mga buwak. Nanay mga kuan og naning bunga na di ilang gi kuan na ra gitaguan din nila dari. Tindig pa man daghang pipino dadto day. Gipatindog mo na mo. Wala. Talagang kubasa. Diyan ay bunga guys ang kuan na. Bunga na siya. Ang batong wa man ni unsa ni na laja man. Survive ka juga mong bay. Nasaya nga wala nila utana laghang kuan Ginoo ko. Apple nga bayabas. Balik naman eh. Gini turok na ra bagang sili, di Magaling kay mabalik ni sa mansanitas nga nang tagilid di big damage dyan. Ang love guys, susugita. Ang love gado ka na. Hindi ko makatugda siya maghanaan dami niya gabi Sus grabe. Sus kay pinakalab jadi na ni si Jack Di po pwede guys nga di ko muuli. Ya, mingawa din ha dito. Kus ang na yung tatay kay maalagaan pud na sila lagi dito. Lutuan na ang mga sidaan nga na. Ja, nanglan man jud kong muuli kay na man jud ang pamilya dari nya. Kinahanglan jud na makasama sila na guys sa Pasko. Na love na ko. Akong prinsesa man ako. Akong prinsesa nga bibi pa kita na mi. Bisag dalaga na ni guys pero bibing-bibi pa ni na guys. Di ni siya pwedeng mula kagwa ko. 17 years old na ni siya guys pero di siya pwedeng mula kagwa ko kanang sige dinig kauban kay love din na. Charot. Hi guys, kamusta mo tanan guys? Sa madung buntag karon day mo adto mi sa Dalagit kay mo adto mi ni Gian. Kay ahang tagnaon dito naon sa Giyan kay labong napas si Jijin sa Maribok. Wa na makauban si Jijin pag uli guys kay nanaad lagi si Jang nga adto siya mag-birthday diya masuko mas tayo ag panaad kay nang panaad jud kuno nga adto sa mag-birthday diya asa tang ubanon kay arang lisod ka mo biyahe susugon sa yang kay tambaw gahapon ugon sa na tabo na nga pagbiyahe na nga grabing lisura. Grabing hinilak na nga muhangjo nga makasakay jud ko sa kuan Ocean Jet. Nga pasalamat ko sa Ginoo nga nakaabot na jud ko diri sa
Cebu dyan diha kang bana guys ang kauban. Guys. Kay maghatod mi og itlog sa ila Jijin. Dahong tanawon dito guys ug naa pa sila yung mga kwarta kay mo lagi di ba ka withdraw lagi kwarta kay wala lagi network. Sila susihan sa dito guys karon di po mag-go si Jijin. Basig mo yun po nga wana uban na si Jijin guys. Di jud sa mo uban bisag hanggi pagos na siya nga kanang mauli lagi mi. Kay di jud kuno sa muli sa kay nakapanaad jud kuno sa basta saad jud kuno nga ato sila mag-birthday. So uli lang sa diri guys og kanang mahuman na sa birthday, yung birthday kay January 22. Ya guys, anaw na to dito guys, sa among maadtan dito nila Giyan. So maghuwat mi diri og series. Hey guys, nakasakay na mi diri may ni aging taxi. So padung nami dito ila ka Giyan kay mong tan-awon dito unsay nahitabo sila hapon. Kay wa ko kita gabi kay rang gabi na jud ko naka kuan diri nakaabot alas 11 na. So, ay di mag alas 12 na. So wa jud ko ka kita silang lugar ug nansa pero nakita jud ko guys nga grabe na din jing grabe has dalagit dapit. So tanaw na to dito guys unsay nahitabo sila sa Giyan. Diri guys sa Oslob wala kay damage sa mga kahoy diri na napay mga dahon. So diri ra pud sa Oslob ang way damage pero tanaw na to dito dapit sa unahan guys ang mga kahoy, mga natumba pati mga saging pero diri sa Oslob wala sa tayo tindog pa ang mga lubi diri oh. Yeah, dito sa Bohol guys, wa jud ko nakapag video dito guys kay kuan. Lubat ang cellphone. Nang karon ako na mga kahoy diri wala jud siya ma-damage din. Sa Oslo area ra pud ni nga wa. Tali guys, dari. Mo na mo gisak dyan. Mana? Ha? Diyan na. Abot na may dari lagi yan. Pok. Kumusta ang Diwas bagyo mo? Na guys, ilang bahay sige yan, wa man nakuan. Okay raman di ay. Ge! Gabi Gabi lisirag bihay bro. Guba, lisod kayo. So sila ko mga kasakay laman jud ko. Giyan. Nas giyan. Okay raman na gilang atop Jin. Naman sila duha jud dari basic ajo pagkuan. Mga tumig prince kay malit mig supply na mo. Nay gidahan ng itlog sa katri, balhin na lang. Balik na ni kayo. Di magikan. Ang gipalit kay ang dadali ihatag ni giyan tani mo jud ang kuan pud. Nga tumig. Ya okay ra mo dani? Okay ra man mi. Di ibalhin na lang kay balhin na kuan gi. Kay na problema lagi jijin ya. Okay ra man gilang kuan day atop.
Pero daghang kadto jud mga damage diri sa dalagit, pero salamat sa Ginoo kay wala pud jud sila di ay. Sakto gyud na pagkabuto mo sa sanayon. O di ajin niabot na jud binay dasgian. Nga giin sa may imong giin sa mamagi. Ay kabla ka diya makay. Okay ra man mi diri. Pagkamo diya pagampi mo permi ana. Wala man kidamit sa balay. Wa lagi na pud sila kadto jin na okay ra man sila pero gipang naog nila ag kuan. Mga frame gipang naog. Kay adto man di pud sila mo kuan, wa man pud na damage day jin, wa man pud natang tangag atop na. Wala. Wa ra man di ay. Pero na jin nabasa dito sa taas kuno, nagipang hipos naman pud nila. Sila kaya ko ra. Kay nag-alala lagi mong mamagi mo nang nangyari himi kay madyo na naman makita ka niya dito, ha maning isang isin niya dito. Nay signal sa bolo mo rabi. Nagpa-signal sa karon. Nasa sa Maribuhok. Ni pa dito. Pag signal sa karon ra magsab istorya mo. Wala, mo signal na pagbalik diri. Nano, no signal ka ba? Kay na may signal dito sa mga sa kuan kanang nayon mo adto mami diyan mag-upload ko. Mo ni ang isin si mong mama kay murag ug patumuli. Na imong mama di jud tumuli kay Wa mag-vlog, nag-vlog gyapon mama. nag-vlog siya karon gahapon. Kuan nanaad ba busagi nga di sa mo kuan sa gipugas ug padag nga ni diyan naad mo sa adto sa mag-birthday diyan di masatay nga di man pwede basta panaad. Panaad jud nga adto jud sa mag-birthday kay simba ko may kuan ba. Bro, sitira lagi po sa adto. So kira sila dito. Okay ra man oh. Okay ra. Okay ra man sila dari. Jin, okay ra jud kadyo. Salamat sa Ginoo. Salamat jud sa Ginoo nga gisipra jud. Imo mga tanom Jin, okay ra pud. Na. Wa pud na damage. O na ining buwak. Sage? Tanong mo ikikitik mo yung guba na bukod tayo digin board. Ah, gamo gid daghang kadto naguba gi nga tanom. Now, di na mo nita ano, wala kidamit. Lain naguba pud pero aguban wa. May kurente. Makasurvive rally kuno sila. Oh, kay Madyo gali kuno kay naagpinson siyang papa. Pibing na lagi. 4 mil kape, 4 mil 4. Basta kaluyan sa Ginoo. Akong gisiwayan ba kay mga pizza. Kaluyan na jud sa Ginoo nga wa jud na survive ra jud. Ako bili ng uban. Siguro gini mo. Oh. Naaro di kuno sila kwarta. Kay ang gingari lagi dari kay bisig wala sila kapalit og bugas. Man na to. Kay naalagi ang Palawan di lagi makakuha kwarta. Sakto po nakapalit po kog 25 kilos daan na bugas. Salamat. Tubig lagi lagi yan. Ako takot og tubig. Ay tubig mo dito. Nay tubig niyo ha. Di man di kurente Mineral injo. Makarang gripo dito. Salamat jud sa Ginoo kay survive ra jud kaadyo di kaadyo dari damage. Kubo nga. Ako dito pa sa Gamot to namig kay kuan man kanang busog ba. camping mo ha kay. Sulina lang ang problema kay gamay na lang ang sulina niyo. Tunga na lang. Dari. Ja okay ra jud sila salamat sa Ginoo nga okay ra jud sila dari. Kadto mo kabalaka ni Dias Manila mga Gina si DJ na jud kabalaka kay naara jud ko dari din. Nisadyo ko gari kay ngari na jud nasgian kay na sus Ginoo kay mao na jud kag sayang batasan nga mag-go jud ko basta sa mga di na ma-deo. Ja mo to na mi plo. Kay mo to pa mi mag-upload pa mi. Ge. Gi. Hindi mamita. Okay ra jud okay ra jud sila. May problema okay ra. Nakuha na niya kay wato meron sa Oh, sanayon. jadi sila ka video call kay wa di signal Wala ni di signal. Bisag gamay. Katong text niya nadawa, ang text ni mo nadawa problema. Asa may magpa-signal. Manang Kada tuk text Karon pa niabot ang text. okay ra sila bahala boy text. Gabira ang text siguro. Karon pa ni sulod niya ba text. Oh, sige plo. Na traffic. Amping mo. Sige, amping mo to. Parang guys, wato po sa lula ni Gia ay ni lula ni Cristel amo tanawon dito. Naon sabot sila. Nami diri guys sa balod padong na pud ni sa igsoon sa ang bana amo tanawon didto og naon sabot sila guys. Og katong lula ni Cristel amo pud tanawon og naon sa sila. Ah, okay raman di ay. Aw. Madami silang bay. Si Tia. Oh, gabi eh. Hi Ma'am Amy. Okay ra day sila diri oh. Ja. Wade makuha lagi lang bay. So, ni si Ate Alma ni so ni ang bana. Asa ka ngariin si Tia og okay ra ba?
Cha, amusta man? Madyo kay wa abli nimo nga tap. Madyo kay mo adito sa buhol nga tangtang man. Inyo sa uslog. Wa man okay ra kalis Ginoo. Wa dyan sila madamid dito, wa pa yung madamid ka dito. Aw, natuklap day dadto sa babaw sa likod sila ti Alma. Kanan gyud diha, gibalik lang kuan ang Tuklap di ay. uslog. Anja wa ko nakadag grocery kay wa may masid lang na grocery. Nagaan lamang ka na. Kapaita hinunula gi ko makakobra sa akong kuan pensyon kay usaw. Naan sa may imong kuan. Nangutang kog bugas. Ipalit na naman igbugas. O usa pa may imuhang naabay Ipalit ni bugas kay rumado na naman na maka naabay tug bugas. Ug makakuan ko makalugar ko kuan ug nay mo kuan taga palitan lang kag bugas. na di mais na akong gamit aron wala na akong gamit sa gumay. Palitan lang kag mais. Patong. Diya ka na makasalba naman ka na. Diya di lagi ta makakubra lagi kwarta kay sarado ang mga Bangko lagi, abot sa syudad dito ang gipa dala unta dito wala. kana makaigo na na. Ang sakto na tinagidjot og Kay naaman si buhat tumukol sa Tialma basi maka mukurinti na do sa mua makakuha na mig kwarta. Ag sigian magud ang gingari kay Thomas Gigi nabilin sa Bohol diya. Ako gabi mo ko niabot. Aron sira kang biyahe. Kami akong inan. Dia hasang kita ganog 500 kay wa jud kuno sa jay kapalit og bugas. Ang lisira dari bugas. Kaigo na ba na siya ipalit og bugas. Ipalit na ba nagbugas siya og palit og beer brand. So mo ning katang nanay sa nag-alaga ni Cristel. Kanang ipaiguin na naman na siya. Kay basig na mo maluoy, mubalik naman mi. Diya madto na mi siya. Oh sige, salamat. Hi guys, nakaabot na jud ko diri guys gikan sa Dalagit kay halagi tong ipangtanda tong mga kuan anak ni Jijin Bor si Giyan sila dito mga tita ni Cristel ug yahang lula nga nagbantay ni Cristel sa una among gitanda og among gitanaw dito naon sa siya. Okay ra man din sila kaado dito ja salamat Ginoo nga okay ra. Anang kapuyan na guys kay wa koy tugtog lagi sagad pag kuan biyahe na padung dari gas Bohol. Yan na nang hubag pa panihang mata kay katulog yung naghilaklig ko nga kanang halos di ko makasakay sa barko ba. Pero kaluyan pa jud ko sa Ginoo nga makaabot jud ko dari sa ang pamilya nga makasama na sila sa Pasko. Pero grabe ang luhan guys sus. Ug isaw doon pa doon ni mo usa ka balde mapuno na tong balde sa hang luha pero biya thanks kayo sa Ginoo nga nakaabot ko dari pero di jud ha mapigilan nga mohila ko nga maagihan bitaw na guys kanang nay nas kalsada sus muto jud ang luha sa kanang ka maluoy ko nga wa ko kasabot nga og sa ang pamilya mahitabo nga na bitaw guys parang grabe dili jud na ma-explain agahang nahitabo namo didto sa Bohol nga magkabuwag mi sa ang pamilya murag na napagaw pa ko og kanang nagsyagit ko nga makauli jud ko dari sa Cebu kay mo jud nang lisod dyan, matunhadlog po po kayo na yung musulod nga bagyo. Diyan, ganahan po ko guys nga mga kapiling po na sila ay nagka-Pasko nga magkauban mi. Diyan, manang wadyo ko pasagdis Ginoo, nakaabot ko dari. Pero muna. Sa series pa lang guys, mura na kag bisag aircon, perting inita, gatug ang singot. Murag, mukha na dyan ko ka ng nisya ito, Lord, kaya pa dyan ninaho. Pagsaka na mos barko, berting naghanap po nagagaway ang mga tao kay grabing kapuno ang barko kay usara ka barko ang nimbiyahe kay na ay nagaguba. Wa ko ka video guys kay kuan ang cellphone lubat. Ug maka-video ko guys, ma-video to na ang mga barko nga nagaguba katong Ocean Jet sus makita ninyo unsa nga nagidugmok si just daplin. Pero salamat kaadyo, salamat sa Ginoo jud. Balik-balikan sa nagpasalamat sa Ginoo. Og daghan salamat pud sa mga viewers. Mga buotan kadyo mga viewers, salamat kay niabot na pud kog 2K subscriber niya. Murag ning daghan na pud kahang mga views. Salamat ko ninyo kay makatigom ko og piso-piso, ginagmay piso-piso. Maadto na lamang pud makatabang na mo ginagmay. Kay kani nga mga atop murag kaliparon ra ba jud nito na guys, gikuan ra man guni sa gitagpi-tagpi ra ni. Kay og muuwan pud masalibuhan pud mi dari mabasa ang prinsesa dari kuan pud mi masiliban pud mi na mga bintana amo pud nang pantabunan og mga tabla-tabla para di naman pud siya kuan kanang masalibuhan mi og uwan mo nang among kaimtang dari di mi kanang survivor jud mi
Salamat kaadyo sa tanan. Ya, lipay pug ko kay na malagang prinsesa lagi na nakasama dyan na ang prinsesa. Diyan siyang ipalitag saging ganihan dyan. Wa may mga abring grocery Ginoo ko. Agang napalit kani mo ra jud saging ug mangga. Diyan di man pud mi makapalit og mga kuan nga para ibutang sarip kay wa lagi kuryente. Manang wa jud mag suwa naman minalig saging ug mangga. Diyan pero salamat kay di man pud ta magutom na ning natay masud-an nga mangga pwede ra man na kaysa asin. Nya mo to guys. Salamat ninyong tanan dyan magamping ng tanan kay narabaw jud kunoy bagyo nga mo kuan. Ay kuan di ay ang utrohon di ay nga si Jijin wa na makauban kay malagi na adto lagi kuno sa mag-birthday. So wa jud siya maubanahan niya. Okay ra man ni pud sigihan didto kay malagi mga okay ra sila. Na survive ra sila jud. Salamat. See you next vlog na lang ta guys kay mo pahaway sa ako kay grabing mura nagkapuya na dito sa tanan. Way tugtog nga gabi. Dugay pa minatug kay wala gina nag-istorya pa mismo mga nahitabo na mo dito, nahitabo ko nila dari manang survivor jud kayo mi. Salamat sa Ginoo. Salamat og amping natang tanan. Bye.